video ko sa imong mga bulak. Bulak mo diha. Isa'y ganahan mo palit og bulak, dire lang. Message lang ko. Oh, nagwapo kay siya mga bulak, guys. Yari ko kay kung i-vlog nilang kamo na yung santan. Asa si Makmak? Ay, wala pa madto. Yan, San Francisco, guys. Oh, gwapo kayo ng San Francisco, guys. Dapa sa sulod, guys. Ah, gwapo kayo siya bulak, guys. Oh. Hindi, yan. Karin ako sa sulod. Bahalag di ko pasulod. Sulod lang ko. Hi! Hi! Hi, sa man na yung magkikaon? Sa'yo kay ko naglagay. Akong toyo, ang imuhang rabbit. Asa yung rabbit? Naon saan na kong bulak. Kinsay mo palit og bulak diya. Gwapo kayo. Barato lang. Basta na ay kwarta. Pero kung ay kwarta, mahal yun eh. Oh. Gwapo ka siya. Kuan saan nga bulak kanina? Kani oh. Kanang ang nakaila na lang ani. Mao na lang yung manguan ani ang nakaila. O ganahan mo mapalit diri sa balay ni Susan Cabali Shop, flower shop. Oh. Oh, gwapo kay guys. Dili ta ko mangayog-ayog kay manguha lang ko pero konsensya po ka. Tara. Oh, dapat guys, butong-tong na ko sa ilang kuan. Lagi dalar ba ko si Milas? Oh. May nakailan ni guys, oh, saan ni siya nga bulak. Nadyo'y pinakagwapo siya bulak, guys. Ano siya, kuan daw, oh, ning welcome plant, maudaning na address sa katubangan kay welcome plant din eh. Oh, hi! Isam kang anak? Ha? Isa kang anak? Anak kang Makmak? Kani guys, so juko kailan eh, ingo man sila nga. Unsa din ni kanang tobacco flower daw, pero ambot tingani man tong tabako sa mua. Pero wala ko kailan ni guys, ako lang yung kuan sa inyo kay kamo may nakailan eh. O basta mo palit mo dire sa ila Susan Cabali flower shop. Kati daghan sa bulak kasi klase lang. Oh, bahala ko balanse basta kay naidang bulak. Oh, dapat dili guys oh. Ala di. Ay gagmay pa man ni guys kaning unsa ni siya? Badyang violet. Ora na kong nailhan dili guys mga rose. Guys, ang ilang kuan green nga. Greenish siya nga kuan guys kanang badyang. Kani wa ko kailani guys, kabalo na mo ani. Ako gyud tumong og toyo diri guys. Kani gyud ang akong tumong og toyo. Nay bata na mo diri nga kulit guys. Kita og tinapay. Oh, hello. Idali sa. Okay na kung tumong og toyo diri guys kaning rabbit. Modyo ni akong ikuan guys, pakita sa inyo. Uy, asa pagkaon ani? Ha, asam tak iya diyan ya topa. Di ako pagkaon daw be. Ay, tindog siya, tindog. Hi.
Si pangalan ni, si Rabbit o si Robot. Hi. Asa man tong isa ni babae? Babae ni naglaki. Kasi oh, hindi kuan siya guys, si tindog. Ari oh. Oh, dara na. Oh, din yang okay kakanon na yung rabbit guys. Pagkaon na matindog siya guys. Among iring dito. Nagsinumbagay. Tungo nga. Niliboy tutoy. Nagbay pa? Nagbay kayo. Basta kay wala tindog sila guys. Oh. Oh. Kaon na. Asa mang sagbot ani? Asa giti pa nga sagbot? Pagkaon na na yung Ha? asa mo itong kanan na wala na eh. Napag-ibig kay may tao na yung pagkanan niya. Tubig mo na eh. Tubig na. Asa mo itong kanan niyo eh. Hi. Asa mo itong kanan. Hi. Asa mo kanan. Manindog sila ba? Oo. Hi! Ay, dari, nag-vlog ko dahil. Sa mga anak ko bisita, nami bisita diri guys. Abot, guwapar ba tayo niyo? Oh, taga diri ragod ni pero. Oh, hi. Hi. Nag-vlog na ko ang ilang rabbit ba kay. Tara. Ako sugab ka mura o. Asa si Nora anak? Ani. Kana isa, kana puti. Bilma. Ah, si Bilma o si Nora. Pag mo ba eh. Naging pindog sila eh. Oo, no? Kana mo tindi ba? Hindi ba kang katawa ko katawa. Yan eh. Ha? Kabalo lagi. Ambot lang. May love mo. Limpyo tag 20 kay Igoray ato. Nakabayad ng mga utang. Dakag utang mo. Nakabidyo ba? Okay ra. Tawag mo kayong kauban kanina. Nanawag lang kauban kanina nga. Alas 12 ato na daw. Pag gani nag-text ang checker nga. Atuon na kay ngaon. Namdo litson. Di mo kong kaubabay. Nawa man ko. Di man ito kasigis. Nya pa hapon ay. Ha? Atur ko la Elsa di ko kita kay sinanay nag-text. Te, bilin lang akong pangkok. Na, ginuo ko yung taon. O patakabalugan ni kulay kuan. Kasi kawit noon, nung sa wit ko, kaya ano man sa ato niya. Ya si Edgar po, di po makuha. Kaya may ingang pong dagang atak. Dure, Wala raman yung taon na eh. ang pangkok, papangbir, sila magsuon. Gani. Ang mga bay, kami nakasinap ko sa school eh, mga lalaki, nga nagtabaw sa opisina, alam mo na, kauban ng pan. Puli mga tas malaki, ako po sa mga bay. Ug dako lagi. Na, unya gamay ra igor na ipanagtag tag 100 na 5 ka tawo kininto sa daan. Dako ko kihatag sa May man nimo ha kay siyado ba na. suon, sa among bay. Iwan ang bay. Ano na bati kami na mga siya. Ay natay witik ani ron. Natay pangkot.